Maayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisaya, ug Mindanao nila sabing CB diri sa among bukirang barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa amihanang Subo. Mohangop ninyo ning laing edisyon sa atong programa karong hapuna. Madag-umon mi diri sa Kasili, nag-uwan gani, nagtutaligsik mi ning higayuna o hinaot makatiwas ta sa atong programa nga dili magsalibog kay nangabli ko sa kong bintana aron makakita mighayag ni CB o makaatubang ninyo karong hapon. Ang atong sugilanon karong hapon naguluhan duha ka presidentiable. Sawa pa sila mo deklarar silang kandidatura sa piniliang presidensyal atong 2016, nahimong bisita namo din sa Subo sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Silang kanhi Presidente Rodrigo Duterte o si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Nitong higayuna, si Duterte, Mayor pas Davao, wa pa siya kani mo deklarar siyang kandidatura sa pagka-presidente, niya si Marcos kanhi senador, wa ni siya trabaho sa gobyerno, wa pa siya kadeklarar unsa iyang daganan, pagka-presidente ba o pagka-vice-presidente ba. Although eventually, nahibaw na ta nga si Duterte nidagan pagka-presidente, si Marcos nidagan sa pagka-vice-presidente. Although dili sila tandem, pero klarong nagkasinabtanay silang duha nga kung modaog silang duha managkauban sila sa administrasyon. Si Duterte, kinsa mo ito yung Vice Presidente Duterte in 2016 o si Marcos, I think nahimong Vice Presidente ni anhing Senador Miriam Defensor Santiago siyang pagdagan. Wakto na mo tuyo nga maimbitar na mo silang duha. In fact, wag yun may mga bisyon nga mangimbitar na silang duha. O kung nakaagi mo og organisasyon nga dunay mga inducting officers, dunay mga guest speakers, dako na problema. Kung duha ka dagko nga mga politiko ang imong maimbitar sa usa lang ka kalihukan, kinsa may una, kinsa may ikaduha, kinsa may starring, kinsa may also starring. Nya conscious kay ni silang duha. Kay pulos ba yan mga politiko? Nya pulos ba mga dagugo, pulos ba mga habugiro? Nagsugod nin tanan sa usa ka problema. Ako'y chairman sa KBP Cebu chapter ni atong higayuna. Unya, nag-eleksyon nami para sa sunod nga presidente. Ang nidaog pagkasunod nga presidente si Manny Galicia, usa ka station manager sa usa sa mga FM stations dinhi sa ato sa Subo. Unya, nagpatabang si Manny Galicia na kung tabangi kog pangita og arang-arang nga speaker. Kay kasagaran na mo speaker sa among mga induction sa KBP, mga local government officials. Ang gusto ni Sir Manny nga makaimbitar mi og nasyonal nga kandidato. Ya hapit namang eleksyon presidensyal, angat man tong kampanya na sa 2016 presidential elections. So naglaom si Manny maka-imbitar mi og mga presidential candidates aron nga mas mahimong mas mabulukon ang iyang induction isip bag-ong presidente sa KBP Cebu chapter. Sige, tabang ko. So, una namang giimbitar si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Mayor pa siya. Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Kaya nipahibaw naman siya nga pahigayon siya listening tour. Katong na siya sa nagkalilain nga bahin sa Pilipinas para sa federalismo. Kaya mo ito iyang first excuse sa iyang paglibot-libot sa nagkalilain nga mga probinsya aron mga panya o federalismo. Ingko nga tingalig matsambahan ta nga iyang schedule arisab sa Subo, di mahimo nato siyang inducting officer. Hindi sa mas naanan kining staff ni Duterte o maniklaro. So, ang among suwat-wat to baga. Taod-taod na mo paabot, kahuna-una ko, pero ba may klaro to Duterte? Usuway ko pangimbitar ni kani Senador Bongbong Marcos. Kay ako mga amigo, ang suod kayo, kung doon suod kay Bongbong Marcos din ni Subo, kini before the elections, I don't know karon, si Choy Toralba, ang kauban na itong komentarista sa radyo. So, bigo man kayo may Choy Toralba na itong higayuna, patabang ko niya nga Sir Choy. Si Sir Manny Galicia gusto nga doon na tayo arang-arang nga inducting officer o guest speaker atol siyang induction. Pwede ba maimbitar nimo si kani Senador Bongbong Marcos? Ingus Choy, uy, why problema ba? Basta wa lang siya commitment. Musugot na. Kay ganahan man kayo siya subok.
nya tagsara man kumuhangyo niya di nakabalibad na to. So si Choy Turalba wa perti paspasa wa mi musuwat og formal letter siya ray ni tawag ni Bongbong Marcos. Wa pa matapos kanang adlaw ni tawag ni siya, "Bay, okay Bongbong bay." Mag taas-taas pa maghigayon, maglinya lang mi uban pa ni mga speaking engagement aron nga gawa sa KBP, doon na siya laing diskurso, doon na laing grupo ba na maminaw niya dinhi sa Subo. Mao man estilo sa mga politiko. Either ikay mo adjust nila or sila mo adjust nimo. For example, doon na sila speaking engagement. Ibutan na to, sila guest speaker sa Kiwanis Club or sa JC's or sa Lions. Kay bawo gani ka sila speaker din salot lang ka. Usa mo orasa iyang diskurso sa Lions gabi lunchtime mo, luncheon speaker siya namo sa imong organisasyon. So di na kayo nako og gasto. Ang gasto niya presumably, pero kanang mga politiko gud wa man gasto. Ang mangibitar nila di man nila pagastuhon kay sila may mga politiko. Labi na mga government officials. So, musalot na lang ka. Mao na buhaton. Or, kung ikay una makapangibitar nila, bisag wa sila plano mo ani sa Subo, pero naimbitar na nimo, maghuna-una na sila, muadto naman lang yung kog Subo, ako na lang suliton. Akong affairs KBP, gabi man, so udto, ngita kong laing grupo nga mo diskurso ko. Ikahapon, magpreskon ko. Aron nga sulit yun ang iyang pagduaw diri sa ato sa Subo. Sumutingon ni Choy Turalba nga, okay ba, kamoy iyang tuyo din pero mangita mi og lain niyang mga grupo nga moimbitar niya aron mahimo siyang guest speaker aron dili ma-maximize ang iyang pagbiyahe dinhi sa ato sa Subo. So okay na si Marcos sus pag-augma nitubag man ang opisina ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Okay na sad si Mayor. Unsaon? So akong giinan Sir Manny Galicia, unsaon man ni nato Sir Manny? Ni una mag-ukis Bongbong. Unya una man natong giimbita Duterte. Ang katuin nos Duterte, sorry Mayor, na okay na sa Bongbong. So, ingon si Manu, nindot na ba? Duha to speaker. Ingon niya kinsa may unahon na nakasiguro kamigo na sila duha. O nag-away ni di, kita'y masikwatis kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. So, among gibalikan si Choy Turalba nga, Sir Choy, misugot rabas Duterte. Ingon Choy, wala na problema ba, migo kina duha. So si Duterte, ang iyang staff, amo sang giingnan nga naimbitar na ba namo si Bongbong Marcos? Okay ra ba siya nga sila duha? Ingon ang staff nga, time ba ha? Kaya ang inyong imbitasyon din siya ra may guest speaker. Wa man mi kahibaw nga naa day mo laing giimbitar. So among giingnan nga dugay man kay mo nitubag. So naniguro mi og imbitar og lain. Nahuman sa mga duha ka adlaw gibalikan mi niya nga okay ra si Mayor. Okay man na sila ni Bongbong. Di man sila kaaway. So, di pa ko malimot, tungod at tungad, tiyam na, duha, ang among mga bisita, daghan na kay mga sakop sa media nga nangambita, madayo na si Duterte o si Marcos sa inyong induction, daghan na kay mo cover sa mga induction tungod sa quality sa among mga guest speakers, mga na ito na mga guest speaker, kinsa inducting officer. Ang inducting officer, ang kinsa mo una o gabot, may among inducting officer. Unya, pagkahuman, among padiskursuhon, unya, igabot sa ikaduha, kung magdungan sila, di sila duha mo yung induct, o sila duha mo yung among guest speaker. Kung ano na arrangement, kaya di man may makabuot sa ilang schedule. Pero ingon si Choy Turalba, bay, gilibre na kong hapon, bay, tibok hapon, mahimo nang mong interview, kamong taga KBP, mahimo nang mong interview Marcos, sa ni Bongbong, sa dili pa ang inyong induction. Basta wa na siya laing lakaw. Arira siya sa luncheon, na siya laing diskursuhan. Ikaw magpaniod to, man yung diskurso, anak ni siya sa KBP bay. At your disposal na siya ninyo. Iko, salamat kay Sir Choy ha. Kadakuan ni namong utang kabubuton ni mo. Ang among venue, nangita mi karang-arang nga venue, nga gibutang sa namo sila og mga pipitsugan nga hotel. Bag-o pa man kay na ang Quest Hotel sa una. Nya bag-o pa gani nga hotel, daghan kay mga promo. Kana daghan kay mga discounts ba. So, may magkato si Sir Manny Galicia mo arrange, siya nag-arrange sa Quest Hotel nga ang kinadak-an nilang function room mo'y amo murag Magellan function room ba ito? Na ba Magellan function room sa Quest Hotel? Nakalimutan ko sa ngan sa ilang function room. Magellan or Lapu-Lapu na function room. Basta diha mi sa kinadak-an nilang function room. Ug tuod man, hapon pa lang, diha na si mura mo ito Sabado tingali kay nakalugar ko. Kay kung weekday pa to, di ko kalugar tungod sa TV Patrol Central Visayas.
So dito nami alas i-schedule gyud itong interview. So niingon ang akong producer ni adto sa Tubag. Ang programa ni adto kada Sabado katong Tubag. Ang among producer si Rico Lucena o si Karin Asutilia. Ingon sila nga interviewhan na lang ng Bongbong Marcos para sa atong Tubag. So niingon kon Choy Turalba, Sir Choy, bakante man kas Marcos og interview. Ako siya interviewon at Las Quest Hotel para di na ta maglakaw-lakaw. Siya, okay ba? Sa orasa. Kung mga alas 4 sa hapon na ang crew. Siya, okay ba? Wala alas 4 na alas bongbong niya. Kay, wa sila yung tuyo ba? Kamo ra gyud. Choy Turalba mo ulog-ulog. So pag diha na sa Marcos, alas 3 pa sa hapon, diha na. Yawa pa among crew. Kaya among crew, kanang among crew sa Tubag, maura sa na gamiton sa coverage sa TV Patrol. So kanu saan ang mabakante, amo nang huwaman ang crew, separate ng ilang talent fee sa crew. So, kuan ba, hinuwamay lang kay pila ra may kamera o pila ra man intay crew sa pila ra may cameraman sa TV Patrol Central Visayas o sa ABS-CBN Cebu nitong higayuna. Di man ta Press Manila bitaw nga kada reporter do nagi cameraman do nagi sakyanan. Kanito maghinuwamay mi usahay tulo ka reporter magsakay ug usa lang ka sakyanan aron lang nga kay gikan bi mig hagubiaw. So i-drop lang sa City Hall, ang usa i-drop sa Capitol, ang usa i-drop sa police, depende sa ilang beats. So mo taon to ka daginuto ng ato resources sa ABS-CBN sa una. So finally alas 4 sa hapon niabot ang among crew. Pero diha na gi-arrange na Choy Turalba adto mi dito mag-interview sa dako kay nga hallway sa Quest niya. Way saba ang management sa Quest ni cooperate nga i-enclose tong area para maka-interview mi nga wabay mga guests, way ubang mga saba-saba na mabatian o makahasol sa kalihukan. So sibaw mo, akong interview ni Bongbong Marcos, magbungbong pa lang tayo, wa pa siya presidente nitong higayuna, niabot og usa ka oras ang among interview. Bisan unsa lay akong kaingon man si Rico Lucena o si Karen Osutilia, bisan unsa lay pangutana. Tanang mahuna-hunaan ni pangutana lang kay ang Manila mo gamit sa kung doon angle nga magamit ang Manila, kuhaon sa Manila. Kaya mao man to ang among produkto sa una. Ang main purpose sa interview para Tubag. Pero si Marcos Tagalog man o in English man, so ang iyang Tubag magamit ang among interview magamit sa nagkalaylay mga platforms sa ABS-CBN. So ako siyang ipangutana sa mga ang kontrobersiya nga niadtong higayuna kadtong barangay o sa ngudiyang kabataan elections. Kay usubo nila doon ay reform sa barangay o sa ngudiyang kabataan elections. And of course, ang iyang plano, dagan ba siyang presidente o kanang huhungihong mabudagan siyang vice-presidente o niya ang ill-gotten wealth, kanusa sila ma-acknowledge nga ilang gipangawat ang katigayunan atol siya administrasyon siyang amahan. Tanang pangutana nga akong mahuna-hunahan, akong gipangutana. In fairness, si Bongbong Marcos, game kayo ni siya. Wa niya gi-screen akong pangutana, wa siya stop mo ingon nga ito lang ang pwedeng itanong, why limit? So tanang pangutana akong gipangutana. Pero hibaw mo, at the end of that 1-hour interview, isip journalist, nakabati ako, wag man ko'y nakuha nga tubang. Kikinis Marcos, sa una pag yun, hilig kayo ni siyang mga motherhood statements. Kana bang mga pamahayag nga wa din hiwa dito. Nga og ang imo tuyo balita, wa jud kay makuha nga balita. Panglitan sa SK Reform Act. Sa maning wa na kining wa na di nakadagan ang mga parente sa mga incumbent officials. O maganda yan kasi yung mga bata dapat dapat sila ang future ng bansang ito. Sabi nga ni Dr. Jose Rizal, sila ang kinabukasan ng bansa. So dapat pangangalagaan talaga yung sangguniang kabataan. Tulad ng kabataang barangay ng tatay ko. Maura na yan, dumag. So balita na. Mauna yung tinubagan ni Bongbong Marcos. And until, I think hatod karon, ma-frustrate ka ng iyang tinubagan mga kunya kana bitong mga tubag niya nga about 20 pesos nga kilo nga bugas kana pinugos na kaayo sa mga sako sa media. Otherwise ang iyang mga tubag mga motherhood statements. So natapos na ang among usa ka oras nga interview, unya ang among induction magsugod og alas 6 kay among gisayo kay duha baya sila kabuok. So para malagay si Duterte di pa kaayo dugay. Pero si Duterte hantod adtong higayuna wa pa gyud mo confirm siya siyang orasa. So among giinan
Yan na ba si Bongbong Marcos? Unsang orasa mga Mayor Duterte? Ingon nga, unsang orasa man si Bongbong padiskursohan ninyo? Ingo, mag-dinner lang may, mga 6 dinner na may, mga 7 diskurso na si Marcos. So kung mahimo niya nas Mayor Duterte para kahumang Marcos siya dayon ang sulod nga mo diskurso. Pero nananghid na may Marcos og ni anali si Mayor Duterte, sa di pa siya magsugod ng diskurso, si 40 point na, mag-giveaway siya ni Duterte nga unang mo diskurso. So kuan yun, kanabang game kay silang duha ba? So tuon man, alas 6 na, nangabot na mga broadcasters, ready na, nagparong Tagalog na ang tanan, may nakaayong mga atay ng Filipiniana ang mga babae, nangaon na mi. Diyan nas Marcos, kuyog na pangaon na mo dito sa Quest Hotel. Wa pa mangyud Duterte. Hapit ang alas 7, wa pa mangyud. Nanawag sa misa staff na, okay, basta si Mayor, pupunta na dyan. On the way na kami. Ingon itong iyang staff kay purag ang hotel ni Duterte, di sa dool, sa Quest Hotel. So nga, o nami, wa pa mangyud Duterte, nag-induction nami. So si Bongbong Marcos may induction, may inducting officer, nakapanumpa na sa Manny Galicia o mga opisyal, incoming officer sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Cebu Chapter. Pagkahuman, diskurso na. Okay, unsa pa may laing buhaton? So diskurso na sa Marcos. Unya, ang didiskursohan ng Bongbong wa man na siya script. Kana bang niya pinakatay ang iyang diskurso? Kana dugay kay mahuman. Unya, way klaro bang direksyon ba? Way klarong tumong. So kung sa lang sa iyang may isgutan, nahinungop siya niya itong gugigin ng Bongbong Marcos, wa ginihatagi og chance nga makabalik sa Malacañang. So, hinangup kay siya sa bisan unsang exposure sa media nga iya makuha. Sugod ng diskurso sa Bongbong, nanawag man ang staff ni Duterte. Niingon nga, ingon si Mayor bay, di siya mo anha o napas Bongbong. Ingon mo okay ra nga nas Bongbong. Siya huwaton niya mo lakaw nas Bongbong, una pa siya mo anha. Ingon, unsa man amo siya sa Bongbong nga bubuon lang iyang diskurso, siya nara ninyo. Basta di mo anas Mayor, kung na pa Bongbong. So kung giinas Choy to ba? Sir Choy, kaya di mas Choy ni, ikaw giunungan ni Choy, niya yung gisiguro ba nga naagis Bongbong Marcos. Kung Sir Choy, ni mas Duterte nga di siya mo anhin. While napas Bongbong, nag-away din sila. Mas Choy, ay tuwa na ba'y bigo kinaduha? Ikaw niya kanong di man siya mawari. Yung siya, maugin na kantigong ba'y, paukyabon yun mo niya ba, pero saling lang mori lagi na. Ingko niya, man di lang to siya sa Bongbong nga bubuo niya diskurso, siya bubuo rin niya diskurso. Hapit na ni. O niya, pag anis digong, pag open forum mo, open na siya, i-Q&A ninyo. So, kuha na. CB. Di ba kayo interesado CB sa istorya ni Bongbong Marcos at may Digong Duterte? Sus, tungas diskursong Marcos, niabot bitaw na Duterte. Kato yung signature bitang magbarong, jacket lang itong, bugoy maging forma ba? Akong giinan sa ingon ka di mo nga rin. Siya, ibaw na kang Mayor ba? Mausap na una-una ba? Pero okay rin sila doa. So, pagkakitang Bongbong Marcos, hunong siya og diskurso, iyang i-acknowledge si Duterte. In fact, nikanaog siya sa rostrum, iyang hangop si Duterte. So, jugay sila. Ingon si Duterte, sige, padayon lang sa imong diskurso. Ako sunod. Ingon Duterte, minaw ko nimo. So, ingon si Bongbong, sige Mayor, after my speech, I will stay for your speech also. So, di siya kuno siya mulakaw. Hantod, makahuman na diskurso Duterte. So, suod yung kayo sila nyo, ha? So, balik na Bongbong o diskurso. Ingon na si Bongbong, may agreement kami ni Mayor Digong na susundin namin yung mga surveys. Kung ano ang sabi ng surveys, susundin namin. For example, kung sa survey siya ang mangungunang presidential candidate, magbisi ako sa kanya. Pero kung ang survey, ako ang mangungunang presidential candidate, i-request ko si Mayor Digong na magbisi sa akin. So, mo ito yung diskurso. Ukya ba ang tanan, mangingiga ni Duha. So, humana sa Bongbong Marcos. Ingon siya, I will stay
for the speech of Mayor Duterte and we can answer your questions together. So lingkod siya. Diya siya sa presidential table. Si Duterte di ba ginamulingkod o presidential table? Kabuguya na. Niipon na dito na mo sa ubos. Diskurso na si Duterte. O sakto itong sulting bongbong. O ako'y mag-una, siya padaplin na siya. Di na siya madagang presidente. Kung mo desider kung madagang presidente. Pero kung siya sa pilios mga tao sa survey, siya mo ay number 1 presidential candidate. Ano gutang dagan ko? Di ko dagang busy. Di ko magsamok-samok yung federalism rin ako. Muna silutihan ni Duterte. Dito gigayunan niya. Pagkahuman, nubag sila mga pakutana. Maurag ihapon ito nada. Agada ko no silang survey. Pero sa bungbong mo, ato kulog Davao, mag-istorya pa silang dugang. Ingot Duterte mo. Ato sa kong Ilocos, kaya ka ng mga Ilocano, ako sa nangkumbensyon sa federalismo. Mo ay kaugmaon sa Pilipinas. Muto ilang istorya na human ming mga alas 10 pasado. Dugay-dugay yun. Duhagon among guest speaker niya Pulos Tabian. So, in other words, ang reception sa media sa pagkahuman, well covered ang among kalihukan. Na-appeal o cover nga si Manny Galicia, bagong presidente sa KBP, but mainly because of the two speakers na among na-imbitar. Si kanhi Presidente Rodrigo Duterte o si karon Presidente Ferdinand Marcos Jr. Now, looking back, in fact, wa na ko kasiguro, kano sa man to, 2014? 2015? Kaya ang termino ni Manny Galicia, 2015 man. So ako, na president, na chairman tayo ko KBP 2014, pasayloan, di na kayo ko maayo memory sa mga tuig. So either one year before the 2016 elections to, or 2014 pa, di iba mo sayo mo kay mga mas ni mga politiko. Kunya, kasagaran sa mong induction, ari naman sa end of the year. So possibly, towards the end of 2014 na to para maka-assumer na si Manny Galicia sa iyang full term sa 2015. Pero usa to sa labing mabuluko na mo nga induction sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas in terms of quality sa among mga dinapit, sa among mga bisita. Malabuan lang to sa induction ni kanhi KBP Cebu Chairman Edward Abad. Si Sir Edward karon murag na naman sa Estados Unidos. Iya man yung paugdayuna ng iyang pagpadato sa real estate diya sa Estados Unidos. Sa siya pa'y chairman sa KBP, Cebu Chapter, nakuha namong inducting officer si kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo. O mo ito'y nakatunan ng leksyon, presidente gani ang imong incumbent president gani ang imong inducting officer, wa gyud kay control. Ikay mag-agad sa schedule sa presidente. Moingon ang primero ni Ingos Arroyo nga yung induction morning snacks. So ato pa alas 10 sa buntag. Susningom ni sige di lang ta mag yung nagka-book naman mi paniud to. Asa nila mag-induction ta pagka mag-induction dapat pa ta maniud to. Ningon sa presidente sige, the president will join you sa lunch. Usab na sad. So sige. Mag-assemble ta alas 11:30 para igabot sa presidente at 12. Induction ta diretso. Ya nara niya mo kuyo ba siya natong lunch or mulakaw na siya sa lain niyang commitment kay daghan ba kay lakaw ang presidente. Sus taud-taud ni ingon na sad. The president will join you after lunch. Waji klaro sa mga una sa midaan sa dipang induction. Ingon ana gid na. Basta ang imong inducting officer ang presidente, ikay magbuot. Ikay mag-agad. Kano sa siya available, kano sa mo niya tungahon. Andan mo nga posibleng iyara ng cabinet secretary ang ipuli niya pagka-inducting officer. Kaya ingon anak ka in demand ang mga presidente. Pero karon nga retirado na ko sa broadcast career, pagkawag ilami adto mga induction. Pagka kuan na balang tungod ba lang to kay mo uso, tungod lang to kay mo inaandan, pero looking back, unsa may significance ato? Unsa may nakaapektar ba sa quality, sa leadership, sa kapisaran ng mga broadcaster ng Pilipinas o sa bisan unsang civic groups for that matter, kinsa ang inyong inducting officer? Ug mao nay kasagarang sayop sa mga organisasyon. Dako kay tag-importansya na ihatag sa induction. Na mura ba og maka-make or unmake sa usa ka organisasyon ang kanindot sa atong induction. Dako kay taghikay, kinang nindot kay ato mga putahe, kinahanglan nindot kay ato mga bisita. Ug ako nang nabatyagan sa Association of Concerned Texters, pasaylo at taga-ak himo namong example. Diyahi gayon, sa unang pipila ka tuig sa AK, ako ginailang inducting officer. Kaya ila kong ulog-ulogan, ako man kunay founder sa AK,
Ako man kunay nagdasig sa pagtugod sa act. So kada tuig yun, ako mo papanumpa sa bag-o mga opisyal sa act, ako'y mo hatag og mensahe sa bag-o manumpa nga mga sakop sa act aron nga doon sa klarong direksyon for the rest of the year. Pero kasi na kung istorya nila, panahon pa ni Maminda Ocliasa, panahon pa nilang Agnes Sabaldan, panahon pa nilang Sanso Hisulga, kinsa pa itong ubang mga kanhi presidente sa Association of Concerned Texters. Sige, jugog ingon nga, no, the Association of Concerned Texters is itself. Dili na siya attached sa DYAB, dili siya attached sa ABS-CBN. Labaw nang dili na attached na ko. So ayaw mo pag-expect na naadjug ko kanunay. Kaya magkilaunsa, kung maluya na akong lawas, or wa na ko sa radyo, wa na mo mahimo sa Association of Concerned Texters. Pero ningin sila, sagdi lang liyo, basta naapa ka, ikaw jud among inducting officer. So there was a time, wa na jud ko katunga. Kung nalipay ko mo report ninyo, nga hangtod karon ang Association of Concerned Texters nagpabiling buhi o nagpabiling basko. O in fact, murag last week lang, gipahibawi, dito na sila sa Mainit Elementary School sa siyudad sa Karkar, ng hatag o mga school supplies sa mga estudyante so para sa pagdayong sugod na sa school year 2023-2024. So, bisag wa na ko sa broadcast, bisag wa na ko manibya sa radyo o sa telebisyon, malipayon ko mo taho ninyo, ang Association of Concerned Texters nagpabiling nagbarong. Sa ito ba, mas lig-on pa ang Association of Concerned Texters kaysa akong broadcast career. Salamat kaayo sa tanang mga padayong nagbarog para sa Association of Concerned Texters, si Ma'am Clotty Cabaniero, si Sir Edo Cabaniero, si Juji Teves, si Maminda Ocliasa, napaman si aktibo pamatialis Maminda Ocliasa, silang Agnes Sabaldan o si Dungding Sabaldan, kanang mga magtiayong Sabaldan, hilabihan ka dako og tabang ana sa Association of Concerned Texters, ug atong ipahinungod ang tanan natong pagtukaw o paghago para sa labing na kinahanglan tabang ato sa nitaliwan na nga mga opisyal sa Association of Concerned Texters, si Ma'am Aida Lumakang, si dila ko magisgo sa uban kayo ako kasiguro og kinsay buhi o kinsay nitaliwan na sa mga sakop sa Association of Concerned Texters. Pero daghang kay salamat sa inyong pabilin nga pagbarog o padayon nga paglihok o pagkugi o pagtabang sa labing na kinahanglan sa atong katawhan nunot sa misyon sa tahas sa Association of Concerned Texters na mahimo siyang taytayan sa mga dunay ikatabang o sa labing tabanganan sa atong katawhan. So ngadto sa mga civic organizations, kay hantod karon makadawat ko mga imbitasyon, pwede liyo ikay guest speaker para ginako. Unsa may akong business nga mamahimong inyong guest speaker, unsa may akong ikasulti para sa inyong organisasyon. Kana dili na arte ko or garbuso ko or unsay akong attitude, pero hibaw mongod ko nga akong mga baruganan karon is unpopular. Ang akong gihuptan nga mga baruganan karon batok sa administrasyon, pag-question sa mga policies ining administrasyon na dili popular. O di ko gusto nga maduhig ang mga negosyo, di ko gusto maduhig ang mga organisasyon sa akong baruganan. Ako makasabot ko nga why organisasyon nga mo openly defy this administration. Ug kun ang akong diskurso takdo sa akong baruganan, mura og malain ang okasyon. Kundi sad ko mo butyag sa kung tinuod nga baruganan, magpa lubay-lubay sa ko, kung may kapuslanan. Nga ko himuon yung guest speaker, may pa og mag-record na lang mo diha og mga inspirational speeches. Kaya dili na matinud-anon ang akong diskurso kung inyo kong pungan o sa ako isulti. Kung tuod man, giingnan ko sa usa ka opisyal nga ako bang nabalibaran, nga di lang ko mag-guest speaker siya. Okay ra liyo ang kay kada gong guest speaker liyo kila suhito ka sa organisasyon, ibaw ko ang sabi history sa organisasyon, yang imong diskurso partian ng maong organisasyon. Unya nakahibaw mi nga kining sa imong limitasyon sa nagasalamat nakasabot sila sa ako limitasyon, pero ako'y labing nakasabot nga kining atong programa daghan kay mga radio station sa una nga gusto mo ingon liyo
amo rin nang i-record kanang imong gi-tape kanang imong programa nga nasa YouTube, amo lang i-air sa among radio station. Iko okay ra gid, wa man ay limitasyon. I-acknowledge lang ninyo nga gikan na sa akong YouTube channel o sa akong Facebook page. Umano to. Humas pila ka semana manawag sila balik ni Leo, pwede kalma-kalmahan nimo imong komentaryo, Leo. Kanang limit lang kag balita baliw ba? Lang sa komentaryo para ma-air na mo. Para mo haom sa mong format. Inko. Tayo paragon, wa ba ko manghagan ninyo nga i-air ang akong programa. Kamo ba ni offer sa inyong platform nga mo air sa akong programa. So diha ko nakasabot nga dili komportable ang mga media organizations karon nga ma-identify uban ako. Kaya wa ko meter-meter sa akong istorya. Di man ko mag pakaron ingnon sa akong mga komentaryo. So mo na nakasabot nako nganong yes, ganahan sila privately pero dili sila muhimo og public na baruganan pag uyo nako pinagi sa pag-air sa akong mga programa sa ilang mga sibianan. So di lang 5 ka mga radio stations, AM o FM stations nga di lang Subo, hasta sa taga Mindanao, hasta sa taga ubang bahin diri sa Visayas. Niingon nga ilang i-air. Ato wa may problema kay wa tay commercial kining continuous ang atong programa. So mahimo ra gid nila nga i-air. In fact, mahimo ra nilang putol-putulon kaya naman tayo mga breakers para sa ilang mga commercials. Pero mao na ang limitasyon nga gusto nilang limitahan ang akong komentaryo di kay ko mubunal sa administrasyon kay ang mga advertisers ko mo islag sab nila kung hait kayo ang atong mga komentaryo. So mao na kalainan sa ABS-CBN o sa mga ubang media organizations. Maka-imagine mo sa pressure sa ABS-CBN sa una, sa dihang gikontrahan ko ni Gobernador Gwendolyn Garcia, ni Anhing Mayor Teddy Uwano, o sa ubang mga politiko din sa Subo. Maka-imagine mo sa pressure na nabatiyagan nilang Ma'am Tata Singcosi, ang among station manager, nilang Ma'am Charo Santos, ang among presidente, ni Sir Gabby Lopez, ang among chairman o chief executive officer sa una, na mga dagkong politiko manawag nila aron pagpahilom nako. Despite ana, di parug sila na dili hilabtan ang programming sa ilang mga istasyon sa radyo. Mo ni nakalahi sa ABS-CBN sa ubang mga media organizations karon na gamayng sigas mata sa Malacañang mupilok dayon, mamilok dayon. O mao na matangtang mahilom dayon. Karon uso naman sa mga social media posts nga kana bitong tagtangon ang posts kay nasuko ang mga hingtungdan, tangtangon sa dayon, i-delete sa dayon ang post imbis barugan ang katungod sa news organization sa pag taho unsay ilang nakitaan, unsay ilang nadunggan, unsay ilang nahibawan. So muna akong mubo gamay nga sugilanon pag hinumdum ni atong higayon nga nag-abot og sa ka programa sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas ang duha ka nagsunod nga presidente sa Pilipinas. Si kanhi Davao City Mayor Rodrigo Duterte o si karon presidente Ferdinand Marcos Jr. Og wa jud koy ideya nga silang duha magsunod og duma sa Pilipinas isip mga presidente sa Republika. Ug kung nakatabang man migjutay sa ilang pagkapili tungod sa ilang exposure nga nakuha sa tanang mga estasyon sa radyo ug telebisyon dinhi sa Subo ni atong higayuna, mangayo mi og pasaylo. Wa mi kahibaw sa among gibuhat. Nangita lang yung mga inducting officer o mga guest speakers. Wa gyud mi plano sa pag binastos sa administrasyon. Nagasalamat sa inyong pagpaminaw sa atong sugilanon nga naguluhan ang duha ka presidentiable. Dinhi sa atong pobre nga tulumanon, kansang ko ang muragwa na malingaw sa atong istorya, pero bag-ong kaligo si CB Girl, bag-o ning niduaw nga ni Dr. Franco, ang iyang veterinarian, ug busa mas himsog si CB na nag-atubang ninyo karong hapuna. Daghang salamat. Maayong dayong kilom-kilom kanatong tanan. Daghang salamat CB Girl.